I know busy ta sa atong trabaho, sa atong pagskwela, busy ta sa atong mga pagpaningkamot, busy ta sa pag-atiman sa atong pamilya, busy ta sa mga pagskwela nato, paghimo sa atong mga modules, busy ka sa imong mga pangandoy. I know one day naa kay dream, gusto niyo makabot na nga pangandoy. Ug busy ka sa labi na sa atong mga ginikanan, busy ka sa pagpanday para naay mayo nga ugma ang imuhang mga kabataan. Naa kay principle nga ginapaglaban. Busy ta sa daghang kay butang to the point nga mao ni nakapastress sa atoang life. You know what? Ang stress point sa atong life, wala lang sa atong physical, wala lang sa atoang emotional. Ang pinaka-stress point sa atong life nasa atong mind. Naa gyud halos tanan nagdepende sa status sa atong mind. Muningon si Paul, "If you want transformation, renew your mind." Tanan nasa mind. For example, ari ta sa mga mountain climbers bitaw. Ang training ana nila, dili lang na siya about sa ilang hobbies man gud. Dili lang na about commitment. It involves their lives. Lima ka mukatkat sila Mount Everest. Pila na gud ka gatos libo ang nangamatay diha nga wa nakasurvive sa kabugnawon. Ang uban nangatagak. Ang uban nahutdan gyud ginhawa tungod sa kakapoy. Pero ang mga mountain climbers, mga professional nga mountain climbers, taliwala sa kakapoy, sa sacrifice, nganong motivated kay sila, dili nila halos ma-feel ang physical nga stress. It is because grabe ang motivation silang mind. Grabe ang power silang mind. Ari ta sa mga sports like boxing? Sa training pa lang daan, ginakulata na ka, ginabunog imong lawas, ginaanad og sakit nga kumo imong naong sa boxing. Daghag na koma tungod sa boxing. Daghag namatay human gyud sa boxing. Pero nganong daghag tao ang passionate kay niana? Bisag gina-torture, ginabunog ilang lawas tungod kay ilang mind motivated kayo. Wala ni feel og stress ilang mind mao nang ilang physical body ni follow og ilang emotion. Actually, once motivated imong mind, dali niyo makontrol imong emotion ug imong physical status. Pero once stress gani imong mind, once discouraged na imong hunahuna, bisan sa mga gagmay kay butang, tapulan kay ta mo trabaho. Once discouraged ang atong mind. Naa ko'y tulo ka major things ihatag rong buntaga. Naay mga major aspects sa atong life nga nakapa-stress na tog maayo. Very practical ang akong ihatag. Dili siguro ka aware pero stressful kini siya nga life kung inani imuhang status. Number one, there is no rest when you think that your worth can be found in your accomplishments. You cannot find rest. Di gyud ka magmalinawon, di ka kakitag pahulay sa imong kinabuhi kung ang imong bili, ang value sa imong life, ginapangita nimo sa imuhang accomplishments. Ang common question sa tao karon, "Unsay akong bili? Unsa na lang ko? Nganong ila kong gi-reject? Nganong ubos ilang tan-aw nako?" Gani sa Bible, common na sa question sa mga Bible characters. Si Moses, sa gitawag siya sa pag-lead sa Israel, ingon siya, "Kinsa man ko, Ginoo, nga imo kong tawgon para nila?" It talks about worth. Para ni Moses, kinsa man ko nga ordinaryo raman kong tao para himuon nimong leader. Sadiyang si Jeremiah, gitawag siya sa Dios mahimong prophet, ingon siya, "Lord, bata pa kaayo ko." And it talks about worth. Di ko deserving, Ginoo. Bata pa kay kus tanan. Sadiyang si David, gusto niya nga pildihon og awayon si Goliath, unsa ingon sa mga igsoon ug sa mga katawhan, bisan si King Saul, "David, wala kay experience." "David, magbalantay lang kag karnero." Kabalo mo sa ginatira nila ni David? Ang worth ni David. Kaya ang ability sa tao nagdepende, connected sa iyahang bili. Kinsa gud ka, David, nga mupildi diha? Batan-on pa kay ka, wala kay experience. Now, si Peter sa New Testament, sa ningon si Christ, "Peter, balik na sa pagpangalagad. Peter, balik sa pag-serve sa ako ang mga disciples." Mo sa ingong Peter, "Ginoo, makasasala na kay kos tanan. Di na ko pwede diha." Pero ang Ginoo nag-open niya another chance. Daghan kayog question about our worth. Gani ang pinaka-common problem, biggest problem ug nagadako nga problema sa atong society, it's not money itself. It's not friendships. It's not family or relationship or career. Kabalo mo sa gina-fight sa tao? Worth, value. Ang tao nagapangitag community, mga tao nga ma-feel niya nga importante siya. Importante or valuable siya. Mao nang gina-fight na to atong mga friends kung diha man lang nga tao, kanang mga tawhana ang makahatag na tong tinuod gyud nga value. Ug man nangita tag work aron nga natay nindot nga income, tud kay kung natay nindot ka income, itrato ta sa tao nga importante silang atubangan. Mao nay boses sa atong secular. Kung di ka nindot og trabaho, dili ka sikat. Kung dili ka nindot og educational background, dili mo tuo ang tao nimo. Kung dili ka famous, kung imong sports gani kay dili sikat, dili ka influential nga tao. Kung dili nindot ang body figure nimo, dili ganahan ang mga tao nimo. Kung dili ka nindot og balay, wala kay friends. Dili ka valuable kung dili ka ilado sa mga tao. Ang trending sa kalibutan, dili ka valuable kung wala kay accomplishments. Sultihan tika, kung mao na imong principle, stress kay na nga life. Stressful kina siya nga life. Mao nay first nga stress, nakapa-stress sa atong kinabuhi. Tanawang mga youth na to karon. Tanawang Facebook, bisan sa mga kabatanunan, bisan kay mga adult. Kuwang na lang ibaligyang unod sa Facebook bara lang musikat. Hinumdum nung ko sa isa ka estudyante, nga siya, "Ma, di gyud ko ka-graduate, ma. Kuyawan pud ang mama kay dako na kay gigasto." "Ngano man, nak?" Ingon namong, "Sir, di gyud ko ka-graduate." "Ngano lagi?" "Wala ko'y iPad." "Ah, kanus-a pa na nahimong balaod na nga di ka graduate kung walay iPad?" "Online class man mi, ma, akong mga classmate nindot kay computer nya, di naman pwede akong cellphone kay 3G lang man ni. Dapat katong LTE 5G, katong dapat kung naay 7G, ma, kato." "Ah, sige nak, paliton ti kag iPad." Kabalo mo ngano na natatak sa to mga young generations nga unsay naa nila, naapod ka para in ka sa group. Kay wa kay friends kung wa kay bit-bit nga mga lapad nga mga tabla. No, sa una bitaw mga cellphone, paggamyanay man ng cellphone sa una. 3210, paggamyanay uy. Murag remote control ka na bitaw, tit tit. Oh, cellphone din na, brad, abi na kung kanang kalkyo. Pero karon palaparay lima ka murag tabla. Hello? Kita mo na sa mall, abi unsa man ang iyang hello? Abi nog nabinuang, na may nitingog. Ibisan ng mga tablet na nay SIM card. Sa una di ta gana mo bit-bit og dagko, pero karon nindot kay ang screen tan-aw ni tan-aw nimo nig selfie, dako kay mong naong. Pero ang trending karon sa kalibutan, dapat nindot kag course, mag self pity ang mga youth kung walay nahuman sa college. Kay di ko in sa akong mga igagaw, may igagaw na ko, nindot kayo kurso ako. Honestly, bisan ako nag self pity man ko before. Ang mga cousins nako, mga professionals. Ako, Bachelor of Science, although bachelor ko, pero ang tan-aw sa secular, di gani ka secular graduate, ana jud ka. Dili ka in. Gawas kung imong pugson imong kagulingon pag in. Nata na nga klase nga situation karon. Now, isa na ka stress kay nga life. Tanawa mga youth, mga young generation, Kabalo mo ang stress anila, dili man ang module. Di naman yung mga eskwelahan, di na ma-stress sa pagbaktas, di na ma-stress sa baktas sa taas kay nga eskwelahan, campus. Pero nganong stress ka to mga youth? Stress kay sila kay ilang cellphone baratuhon. Stress kay sila kay ilahang tablet katupang katong inig ana bitaw nimo, muhulat pa kag 10 seconds una mo response na psst, na timplay sa og kape dong ana na inana. May mga outdated nga mga tablets. Kabalo mo inana ang trending karon sa kalibutan ug number one na stress ang mga parents. O dagko kay yango gyud. Ano pa sa banati, pastor? Abi nimo kung si Christ nag-value siya sa accomplishments, pagpili niya sa 12 apostles, gipili unta to niyang mga professionals, mga kings. Kung sa karon pa nga time si Christ namili pag apostles, unya ang trending karon is about accomplishments, inana. Kung worldly pa si Christ, pilion niya si Bill Gates. Pilion niya si Henry Sy sa Pinas. Ang tagiya sa Facebook, kada bitaw tagiya sa Starlink, kinsa na? Kung givalue pa ni Christ ang accomplishments, balik sa New Testament, kinsa man ang 12 apostles, na mga professionals. Si Matthew, tax collector, isa na ka-professional nga trabaho sa ilang time. Pero kadaghanan, fisherman, panday, mga kabus, kanabang walay something na-achieve sa kalibutan. Dili disqualification ang accomplishments. It doesn't mean nga kung na kay na-accomplish sa life, disqualified ka. No. Nagagitawag ang Dios nga mga hari, mga professional. Si Paul, lawyer. Pero the same time, dili disqualification ang wala po'y degree. Daghan po gitawag ang Ginoo nga ordinaryo lang ang mga buta, mga tao, tud kay mas importante sa Dios ang kasing-kasing sa tao kaysa iyang accomplishments. Stress gyud. Stress kaayo sundon ang trending ug standard sa kalibutan. Muna kung nagtuo ka imong value nasa accomplishments, luoy gyud ka. Luoy gyud ang atong kahimtang. Now, along the way, focus ka sa imong obedience. Obey lang sa Ginoo and then ipakita niya hinihinay ang imong self-worth. Di ka kinahanglan mangita sa imong bili. Ang Dios mo mo prove ana diha nimo. Imong part ang pag-obey. Once obedient ka sa sugo sa Dios, hinay-hinay nimo makita nga importante diay ka ug valuable diay ka. So do not focus on looking for self-worth. Now, tanan ta nangita gyud bili. Gusto nato sa atong pamilya matrato ta kung diin deserving ta tratuhon. Gusto tag tao or community nga ma-feel nato nga love ta. Gusto ta ginana, that is our nature and our instinct as humans. Pero ayaw focus diha. Once focus kay ka sa imuhang self-value, dako kay chance nga mahimo kang self-centered, selfish, sensitive ka sa mga tao. Dali ka masakitan, dali ka mahiubos, o ga may tabo na kay friends. Mag-isolate ka sa imong kagulingon kay feeling nimo dili ka welcome ug dili ka in sa group. Now, hinumduman nako si Moses. Pag ingon ni Moses, "Lord, kinsa man ko nga imo ko ipadala sa Egypt?" Kabalo mo sa ingon sa Dios, "Moses, ako'y bahala nimo. Ibutang imong sungkod na himong serpent. Isulod imong kamot sa imong sinina." Gisangla ang kamot ni Moses. Ibalik og sulod na ayo. Kabalo mo sige pakita sa Dios ka Moses, power and authority. "Moses, ayaw ka balaka. As long as ako'y nagsugo nimo, protected ka sa ako ang gahom." Unsa pay gihimo? Jeremiah, "Lord, bata pa kay ko para mahimong prophet." Unsa ingon sa Dios? "Jeremiah, ayaw kay ingon nga bata pa ka. Akong ihatag ang mga pulong sa imong mga dila." So ang Dios mo'y nag-guide ni Jeremiah. Peter, sa "Lord, makasasala na kay ko Ginoo, di na ko deserving pa mobalik sa pagpangalagad sa church." Sa ingon ni Christ, "Peter, feed my sheep. Dako gyapon kog pagsalig diha nimo." Balik ta Kang David. Ingon si iyang mga brother, si King Saul, "David, dili nimo kaya dong. Bata pa ka, wa ka experience." Unsa ingon ni David? "Nianhi ko sa pangalan sa Ginoo." Ayaw focus sa pagpangita sa iyong value. Focus sa imong pag-obey sa Ginoo. Once focus ka sa pag-obey sa Ginoo, makita nimo unsa ang Ginoo naglihok sa imong life and then say bahala mo equip sa tanang gikinahanglan nimo, labi na emotionally, mentally ug spiritually. Yes, mao na isa sa mga strength mo nang matingala ka. Once faithful lang gid ka nga mo serve sa Dios, lig-on gyud ka. Kay ang Dios gyud mo equip nimo na may problema pero lig-on ka og satisfied ka. Sa Luke 11:27 to 28, na usa ka tawo din miduol ni Christ, iyang gisugdan pag-appreciate si Christ, pero iyang gituboy og maayo si Mary, ang mama ni Jesus Christ. Sa yuta, ha, earthly mother ni Christ. And it happened, as he spoke to these things, that a certain woman from the crowd raised her voice and said to Jesus, ningon ang babae, "Blessed is the womb that bore you, and the breast which nursed you." Nakit-an na si Christ, ingon ta babae, "Bulahan kayo in taon ang imong inahan. Bulahan kayo ang nagpasuso nimo, ang nagatiman nimo, kay ikaw usa ka manluluwas. Unya, ang imong inahan nahimong bulahan kayo sa tanan." Now, yes, that's true. Blessed si Mary. Kay sa tanang babae, siya ang gitugutan nga mo manganak sa usa ka savior sa kalibutan nga si Christ. Pero sadang napansin ni Christ nga nakafocus ning bayhana sa self-worth, sa pagtuboy og tao ug di na sa pagtuboy sa Dios. Unsa ingon ni Christ sa verse 28? But Jesus said ngadto sa babae, "More than that, blessed are those who hear the word of God and keep it." Yung sa babae or mom, "Mas bulahan ang tao nga nagapaminaw sa kong pulong ug naga-apply ug obey niini." So si Christ nagtudlo, ayaw focus sa self-worth. Ayaw focus sa imuhang posisyon. Focus sa pag-obey sa sugo. Pagpaminaw ug pag-obey. Na diha ang tinuod gyud nga treasure. Daghan kag need nga di ka kabalo unsaon nimo na pagkuha. Pero once mo obey lang ka sa Dios, siya mo provide sa tanan nimong mga need. Muna matingala ka, nganong nakaabot man ko nini nga kahimtang karon nga daghan man kay ko gikinahanglan sa una. Kay along the way daghag i-provide ang Ginoo nimo beyond pa sa imong expectation nga sukad wa pa gani nimo nahuna-hunaan. Just obey. Ayaw kay kabalaka sa imuhang self-worth. Now, Matthew 11:28 ang atong verse. Ingon si Christ, "Come to me, all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest." Tagaan kag pahulay sa Ginoo. Kinsa dinhi ang stress? Stress sa work, stress emotionally, spiritually, physically, mentally, stress pag atong bulsa. Daghag stress dinhi nato. Lisod magpretend nga okay ta sa church. I know sa inyong balay daghan kay mo gikabisihan. Now, ingon si Christ, "I will give you rest." Unsay kondisyon nini nga rest? 29. Ingon si Christ, "Take my yoke." Ang yoke naghisgot ni og isa ka command, isa ka responsibility. Pas-ana ang yugo. So ang pag-serve ni Christ, ang pagduol ni Christ, mao ni ang pagpas-an nimo si yugo. It means kinahanglan ka mo take og mga responsibilities. And then ingon siya, "And learn from me." Learn. It talks about process. Dili one time mahitabo ang rest. Di ka mo ingon nga, "Hala ni, sunod ko sa Ginoo, after one month, troubled maghapon akong life." It will take time. It will take process. So "Learn from me," ingon ni Christ, it means hulata. Along the way na siya bag-uhon sa imong life. Meaning to say, kung gusto kag pahulay sa imong kinabuhi gyud, kalinaw, rest. Take og responsibility, obey sa command sa Ginoo ug hulata ang saktong higayon. So ayog focus sa pagpangita sa imong self-worth. Focus sa pag-obey. And the more ka mo obey sa Ginoo, the more ka masatisfied sa ihatag niya nga values sa imong life. Amen? Number two, there is no rest when you try to please other people. Stress kaayo ang life kanang imo bitawng i-please ang tao. Isa bina ka slavery. Kabasa ko isa ka book, nakabutang dito, "The People Pleaser Trap." Trap actually ang pag-please sa ubang tao. Okay lang mo himo tag kindness sa tao. Gusto nato nga ma-appreciate niya. Pero lahi gyud ang people pleaser. Lahi ang tao nga naga please lang gyud siya sa tao o sa isig ka tao. Gisugo ta sa Dios sa pag-please lang sa God. Atong himayaon lang ang God, ato siyang lipayon. Dapat wa na mulabaw pa ni ana. Pero sahay biya, di ta aware nga ang nagkontrol sa atong life ang ubang tao na, ang ilang standard. Now, kinomdom nun ko sa isa ka amahan. Ang iyang 3-year-old nga bata nga lalaki, nagpractice naglakaw, sige katumba. So, ang gihimo sa amahan, para dili ma-discourage iyang bata nga matumba, gusto niya ipaabot ang message ba nga okay lang matumba dong, okay lang madagma, bangon. Ayaw ka bala ka, wa mi nasuko nimo, wa mi naguol kay natumba ka. Iyang gi-reverse psychology kunuhay. Every time matumba yung bata, iyang pakpakan. "Wow, galingas ako bata." Nadagma yung bata, na gisi din eh. "Wow, galingas ako bata." Yung bata pod, yes na maayo nga result una, kay nibangon yung bata, wa gid nihilak. Nya mura bag wa na discourage gapon mo lakaw. After 6 months, tingala siya, iyang bata, di na kabalo mo lakaw. Magsige na lag katumba. Magsige nagkadagma. Kaya ngano, instinct sa tao, bisan sa baby, sa bata. Nga kung asa siya pirmi ma-appreciate, iya tong balik-balikon og buhat. Asa nga aspect ang bata, makita niya nga may mong proud iyang papa, mutoy iyang balik-balikon pagbuhat. Human instinct ang tao nangita gyud tao nga mo please nato. Muna musugot kag sa dili naa gyud attitude nga nagapangita ta og tao nga mo appreciate nato, mo dayeg nato, mo pasaka sa atong emotion. Kana bang gusto ta inana nga klase nga tao. Pero dapat nato nang kontrolon. Dili na healthy kung nagapangita na ka anang butanga. Once nagapangita na kag please sa ubang tao, imo nang buhaton ilang gusto para ma-please lang kanila, ila nang buhaton ng ilang imong buhaton ng ilang expectation kay kabalo ka in return ila pug kang daygon og maayo ni ana. Abi nimo dili ka fully ka please gyud tao. Kay naa kay imperfections. Moabot ang time nga makita gid nila nga naybati nimo, nay di maayo nimo, na sila makita nga negative gid sa imong life. Di gid ka perfectly ka please sa tao. Dangerous kung nangita ka ng butanga. Kay once ang usa ka tawo ma-disappoint mo, dili ka ka-control sa iyahang negative nga feeling nga gipakita diha nimo. Number one kang masakitan ug ma-discourage. Dugay na ang milabay, pila na katuig. Naay usa ka youth nga miduol nako. Isa ka teen. Ingon siya, "Pastor John, tabangi ko. Na-stress ko sa expectation sa akong parents. Na-stress ko sa expectation sa akong mga aunties, mga relatives. Naanad sila nga taas kog score perminti sa class. Naanad sila nga first honor ko perminti. Naanad sila nga competitor ko sa school. Naanad sila nga permi sila musaka sa stage." Inong anong na-stress man ka? Ingon siya, gikapoy na siya maintain sa ilahang expectation. Na-trap siya sa standard sa ubang tao. Ingon sa mura kog walay freedom kay lisod i-maintain gyud ang expectation sa tao, honestly. Ingon siya, na-discourage siya maayo ato nga time kay nakakuha siya gamay kay nga score sa ilang exam. Ug sa ilang entire classroom, wa siya nahimong first, nahimo lang siyang second. Pero kabalo mo ato, nahadlok siya unsaon niya pag-ingon sa iyang parents ug maulaw sa makahibalo iyang mga relatives. Kay mao to'y expectation nila nga usa siya ka bright gyud nga bata. That time, ingon sa pastor ako, di ko halos kadawat sa kong kagulingon. Di siya kadawat nganong gamay sa scores sa exam. Now, again, lisod i-meet ang expectation sa tao. Once taas silang expectation nimo, ipakita pud nga naa kay failures. Once gani gina-please nimo ang tao, kada bang imong gina-feed ug imong ginasunod ug mayon sa ilang expectation nimo para lang in return madayeg ka nila. Kabalo mo unsay tawag ana sa psychology, usa na ka weak ug huyang kay nga tao. Kay ang tao nga naga-please sa ubang tao, di ka kadawat og mga failures. Di ka kadawat og mga defeats. Di ka kadawat og mga mistakes. Mao nang gusto nimo good ug positive lang ang mga feedbacks imong madungog. Kay kabalo ka nga weak kayo ka once maka-receive kag negative nga feedback. Now, it's okay to fail. It's okay to commit mistakes sometimes. Dili nimo kinahanglan ikinabuhi na sa nga kahimtang. Students, part sa iyong responsibility ang pagpakita nga good mo sa inyong class, sa inyong parents. Part na sa inyong duty nga at least masuklian ninyo ang kahago sa inyong ginikanan nga at least may mong performance sa class. But not to the point nga mahimo na kang uhaw sa ilahang appreciation. Parents, atong iingnon atong mga bata, okay lang if usahay mabagsak ka sa mga quizzes, ay lang ibagsak pud ang grado. Okay lang gagmay kag score, okay lang mas second ka, ma third, basta gibuhat nimo imong best. Kay usahay di ta kabantay nga na stress nagmayo atong mga kabataan diay. And daghan kog na abi nimo, daghan biyag nadungog na to sa news, naa pud ko'y mga pipila ka friends nga mahadlok na mo take og board exam. Kay first take nila, nabagsak. Ikaduha, maulaw na sila basig mabagsak na pud sila, unsa na maingon sila mga parents, loved ones nga di sila kapasar sa board exam. Yes. Tungod kay isa, well, natural man na usahay, pero isa sa mga factor nga cause nga ana is mahadlok gyud tag defeats. Mahadlok tag kapakyasan. Mahadlok ta nga negative ilang feedback nato. Abi nimo, tempting biya mo please og ubang tao once usa ka ka preacher. Once usa ka ka speaker, preacher, naay temptation sa pag-convince sa usa ka preacher nga i-please ang imong audience. Pwede ko mag-preach dinhi og puros chocolates, tsokolate nga flavor nga message. Pwede ko mag-preach dinhi og mga message for 5 years nga puro gid pagdaig akong i-preach ninyo. Katong maminaw mo, mura mo giduyan bitaw nga kanindot na lang diay, no. Pwede ko mag-message dinhi unsay inyong need, unsay inyong gusto. Pwede mo ko moingon nga, "Okay, unsa atong message next Sunday?" "Ah, pastor, katong makalipay namo." Pwede na ko nabuhaton. Pero di na ko nabuhaton tud kay balo ko unsay epekto niya na sa atong life. Ang preacher, kinahanglan siya mo hatag og food nga flavored ampalaya. Kinahanglan ko mohatag og pait nga mga messages. God is love, that's good. God is a God of comfort, mercy, nindot kinapaminawon. But God is a God of justice. Di siya mo tolerate og sin. Painful na siya paminawon. God is holy. Mudumot gyud siyag sala. Sakit na paminawon. Nay deadline ang Dios, di sa tanang higayon kanya hulaton, nay time sirad-an kanya pultahan. Painful na paminawon. Sakit. Pero kinahanglan nako na i-preach. Muna sa karon biya nga generation, daghan kig prosperity gospel. Mga preacher ba nga nag-focus sa pag-prosper. Ang gospel gihimo siyang reason para mo prosper ka. Moingon sila, duol ni Christ, padatuon kaniya. Dawata si Christ, ayuhon kaniya. Dawata si Christ, mahimong happy imong life. Dawata si Christ, munindot imong relationship. Dawata si Christ, mo success ka sa business. Ug sakit hunaw-naon, daghang mga preachers ang nagahimo po niana. Muna nga tempting gyud ang pag-please sa ubang tao. Ayaw pag-flatter og tao. Ayaw siya dayga para lang daygon pud ka. Kana bang mahimo bitaw kang uhaw anang butanga. Kana bang di na ka ka-focus sa pag-serve sa Dios tungod ana. Mao nay nag-motivate na bas imong life. Nga once walay mo daig nimo nga tao, di na ka ganahan mo simba, di na ka ganahan mo alagad sa Dios, isa na sa ka-stress kayo nga life. Now, unsa gingon ni Paul? Galatians 1:10. "For do I now persuade men or God? Or do I seek to please men? For if I still pleased men, I would not be a bondservant of Christ." Before si Paul na-convert, gina-please niya ang tao. Gina-please niya ang God. Gina-please ni Paul ang God sa iyang good works para maka-earn siya salvation. Muna ang salvation by good works, imo gyung gina-please ang God sa imong good works. Ingon si Paul, kung nagpabilin ko ato nga life before, kung nagsige kog paningkamot nga i-please nako ang God para ma-earn nakong salvation, ingon si Paul, I would not be a bond servant of Christ. Once naga-please kag ubang tao, mura kag uhaw o gutom kayo sa ilahang pagdaig, appreciation, isa na siya kadako kay nga hindrance sa tawag sa Dios sa imuhang kinabuhi. Dako kina siya nga problema. Isa lang ang dapat nato i-please, ang Dios lamang. Ingon ang Book of Prophets sa Old Testament, He is a jealous God. Seloso atong Dios. He has all the rights nga magjealous, magselos sa imong kinabuhi. Naa siya'y katungod. Pila ka time na nato sa gipaselos? Pila ka time na ta atong gipaselos ang Dios sa atong kinabuhi? No? Kana bitawng gusto ta i-please ta sa uban, nalimtan nato nga atong duty ang mo please man sa Dios, dili man magpa-please sa ubang tao. Number three, there is no rest when you are trying to prove something to God. Stress ng life, kana bitaw, i-prove nako Ginoo. Careful mo na nga word. Tungod kay manifestation na sa atong pride. I-prove nako, Lord, kaya nako. Wa kay dapat i-prove sa Ginoo. Kay balo siya sa imong weakness. Lahi man tong ni submit ka sa Ginoo. Lahi tong nihimo kag commitment sa Ginoo kaysa moingon ka, "Lord, i-prove nako." Naa nay something content sa garbo. Kay kung ma-prove gyud nimo tinuod, unsay mitabo? O di ba? Kaya nako. O di ba, Lord? Kaya nako. O kung di pod nimo ma-prove, unsay mitabo? Di lagi nako kaya. Di na lang ko mohimog pakigsaad. Ayaw i-prove. Ayaw paghimog commitment nga, "Lord, na ako i-prove nimo." Ang Ginoo kay balo sa imong life. Kay balo siya sa tanang weakness nimo. Wa kay dapat i-prove. Pag ingon pang nimo, "Lord, i-prove nako Ginoo nga faithful ko." Kabalo ang Dios nga daghang time gyud dili ka faithful. Kabalo sa one day dili ka mahimong faithful. Unsay ingong Peter? Panahon nga hapit na dakpon si Christ, unsay ingong Peter ha? "Lord, i-prove nako. Di gyud ko mobiya nimo. I-prove nako akong commitment." Bisan pagprisuhan, ubanan tika. Mamatay ka, Ginoo, magpakamatay ko, apil nimo. Kabalo mo sa gingon ni Christ, "Pedro, kabalo ka karong kadlawon, imo kong i-deny tulo ka higayon." Kay nakita ni Christ ang tinuod gyud, past, present, and future. Wa kay dapat i-prove. Stress muhimo ana nga mga butang. Simple ang pag-submit lang ang gipangayo sa Dios. Ihatag imong best ug ang imuhang obedience. So thirdly, naa siya sa stage nga di siya gusto pakialaman. Karon mahal na siyang bisikleta. And then nasa bagong tricks gipakita nako. Sa daddy, oh, look at daddy, oh. Kusa man na ba? Nig-bike niya, iyang isak hangad ang ligid sa tubakan. Agoy, maditso niya kahayang ba? Of course, as isip amahan, bata gud na. Di po nimo bugiruan nimo, di po nimo ingnon anaon. Ako, wow, maayuhan na gud nimo. Ganahan pud siya. Daddy oh, daddy oh, kana pinaliko nga ana lag kalit. Wow, galingan na gini 30. Pero sulod sa kong hunahuna, kay balo ko, last day, sige siya katumba. Last day, siya ka-slide. Kabalo ko, after na pud adto, ma-slide na pud to sa ug daghan kig pangos gani iyang mga tuhod. Pero as a father, no need na ko isulti nga, "Pahambog raman ka." No need na ko ipamukha niya nga, "No, wa ka nagsulti tinuod. Kabalo ko nga daghan kag failures." Gi-appreciate na ko iyang gibuhat. Ang point na ko is, atong Amahan sa langit, kabalo na sa imong status. Kabalo na sa unsa imong kapasidad. Di na ka kinahanglan mo prove pag something. Himog commitment sa Ginoo. Pero ayaw na himua nga i-prove nimo nga faithful ka. Kabalo gid siya. So gisugo ta sa paghimog commitment lang niya. Buhaton nato atong best nga mahimo nato atong commitment. Now, hinumdum ko sa isa ka hymn writer, si Joseph Scriven. Pag-graduate niya sa seminary, sugat si siyang fiancé, excited sila magminyo. Na-disgrasya iyang fiancé, nag-abot sila nga wa na'y kinabuhi iyang pangasaw-onon. After years, didto siya nag-serve sa isa ka village sa mga senior citizens. Didto siya nag-serve, siya tigbughag kahoy, siya tighakot og mga tubig sa mga seniors. At the same time, naga-Bible study siya house to house nila. Na-meet niyang isa ka girl, minyuno na pud sila. 2 weeks prior silang wedding, nasakit ang babae og isa ka pneumonia. Hinungdan nga nakabsan gihapon sa kinabuhi. Kaduha gyud gikuhaan si Joseph Scriven sa nga mga minahal niya sa kinabuhi. Instead nga ma-discourage si Joseph Scriven, na siya right ma-discourage sa human aspect. Pwede niya i-question ng Ginoo. Pwede siya maingon, "Lord, for how many years ko nimo faithful nimo sa pag-serve? Pero kani nga simple nga desire sa akong heart, nganong dili nimo mahatag?" Pero instead buhaton ng Joseph Scriven, nagpadayon siya siyang obedience. Wa siya reklamo. Sige siyang obey. Hantod na tigulang si Joseph Scriven ni ana nga village ug na-known iyang ngalan sa tibuok barangay ngadto sa next nga lungsod nga usa siya ka faithful nga servant sa Dios nga nagi heart ug love mo serve bisan sa mga senior citizen. Namatay siya nga gibuhatan siya monumento niya nga dapit. O gabi nimo, prior sa iyang kamatayon, nagsulat siya isa ka letter. Ug ang unod sa iyang letter dili reklamo. Actually, letter niya to sa iyang mama. Pero ang content sa letter nagingon dito, "What a friend we have in Jesus. All our pain and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer." Familiar? What a friend we have in Jesus. Mao na atong ginakanta dinhi sa church. Later, ang iyang letter nahimo kining famous nga hymn. Based to sa personal gid nga experience. Instead nga Joseph nga na-discourage na unta, instead nga Joseph nga nagreklamo na unta, di na unta mo trabaho, pero gitawag gyapon niyang Dios og faithful friend. Friend. Tungod sa time nga naa tas mga problema, wa tay laing makita nga faithful nga friend nato, ang Ginoo lang gyud sa atong kinabuhi. So mo na nga unsa man ang pinagdaanan nimo karon, si Peter, sa dang gi-prove ni Peter nga kaya niya manginabuhi bisag walay Dios. Ingon ang Bible, entire night wa sila kuhang isda. Pero sa diyang ni-submit siya sa authority ni Christ, gitaktak niya sa pikas dagat na hapit nagisi ilang pukot sa kadaghan sa kuha. Si Paul, gi-prove ni Paul nga kaya niya i-save iyang soul sa good works. Gihimo sa Ginoo, gitagak siya sa kabayo, gibutahan siya sa Ginoo. Ug ang Paul nga nagsalig siyang good works, nahimong usa ka submissive na sa word, works, command ni Christ. Ug si Paul nahimong apostle ni Christ. Si Jacob, ingon ang Old Testament, nagpakita ang Dios sa usa ka hulagway sa tao. Nakig-wrestling si Jacob sa Dios. Wa kabalo si Jacob nga mao to ang Dios sa usa ka hulagway sa usa ka angel. Wa gyud ni hunong si Jacob. Gi-prove ni Jacob nga siya ang insakto ug siya ang dapat paminawon. Kabalo mo sa gihimo sa Dios? Gibali sa Dios ang hip, ang dinhi bitaw ng paa nga part ni Jacob. Pagkabali siyang bukog diha, ni give up si Jacob, tagak siya sa yuta ug mi give up siya. Human si Jacob nabalian, didto siya ka-recognized nga ang Dios diay ang iyahang ka-wrestling. Wa kay kinahanglan i-prove sa Dios. Munang stress imong life kay nagsige kag paningkamot sa mga prinsipyo nga dili in line sa Bible. Nakig-fight ka, imong gina-fight imong pagtuo nga dili sa will sa Dios. Nagsige kag subay sa direksyon nga dili na mao ang direksyon sa Dios. Ug hangtod nga di ka magkat-on sa pagpaubos, sa pagbalik sa tiilan sa Ginoo ug pag-surrender, wa gyuy tinuod nga kalinaw. Di gyud ka magmalinawon. Tan-awa ang mga Old Testament, New Testament, early Christians nga faithful nag-serve sa church. Satisfied sila taliwala sa persecution. Bisan og sinsilyo lang ilang gina-offering diya sa offering box. Tan-awa ang mga early Christians, nasa balay nagtigom, nasa kasagbutan, nasa abandona ng nga building, dili dato. Pero na sila heart sa pag-obey sa command ni Christ, satisfied sila sa ilang kinabuhi. Kaya ang tinuod nga peace ug kalinaw, once satisfied ka sa imuhang kinabuhi. Ug di ka masatisfied hangtod nga naa ka sa wrong way, wrong direction, wrong principle sa life. Ingon ni Christ, "Come." Usahay dugay mo come. Daghan kay excuses mo nang usahay kinahanglan ta balian sa Dios. Sa diyang nabalian si Jacob, diha niya nailhan nga ang Dios diay iyahang kaaway. Ug hangtod nga dili ta pasakitan sa Dios, dili ta makarealize nga ang atong prinsipyo nga di mao, dalan nga di mao, ang atong desisyon nga di mao, ang atong kalaban diha dili di ang tao kun dili mismo ang Dios. So this time, himo tag commitment. Himo tag commitment. Lord, i-search akong heart. Basig na dili mao sa akong heart. Lord, mao ba gid ni nga desisyon? Open pa ko, Lord, for any changes. Lord, mao ba ni nga relationship? Open pa ko, Lord, for changes. Lord, mao ba ni nga course? Mao ba ni, Lord, nga will? Mao ba ni nga trabaho? Mao ba ni, Lord, nga desisyon? Please, Ginoo, kung dili ni mao, di ko gusto, Lord, makig-away nimo. I-lead ug i-direct ko sa imuhang guidance. Let us pray. Father in heaven, thank you, Lord. Stress kay among heart, stress among life. Dili lang, Lord, sa mga material nga mga butang. Stress, Lord, among mind sa pagdawat sa di mao nga mga principles, di mao, Lord, nga direksyon, di mao nga guidance. Lord, prayer namo, Ginoo, nini mga orasa nga makicommunicate unta ka namo, Ginoo, directly sa imong Holy Spirit. Unsa mga parts sa among life, Lord, kinahanglan i-fix, kinahanglan i-redirect, kinahanglan, Lord, i-transform. Babag-i mi, Ginoo, before mi, Lord, mag-suffer sa mga painful consequences. Gusto namo, Lord, og right way. Gusto mig malinawon nga kinabuhi. Gusto mig satisfied mi, Ginoo, sa imong grasya, gugma ug kaluoy. Ayaw mi, Lord, spoiled sa mga material things. Educate me, Father God, nga ang value namo, Lord, wala sa mga accomplishments. Wala, Lord, sa standard sa ubang tao. Naa, Ginoo, sa pag-obey namo sa imong sugo. Tudloi mi, Ginoo, nga unta among kinabuhi mahimong sama ni ana. Among mga kabataan, among mga apo puhon, musunod pud, Lord, ni ana nga legasiya sa among kinabuhi. Pasayloa mi sa mga sala, Ginoo. In Jesus' name we pray. Amen and amen.